Sa matag karon ug unya, doon na kita'y mga suliran nga naggumon sa atong mga galamhan. Mga suliran nga daw dili nato mapasan nga kita ra. Busa nagkinahanglan kita mga katimbayayong. Ug uban pa. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gito'y pagmugna kining atong tulumanon. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. O karon, aniya na ang pagbabalik ng The Comeback. Ang pagbabalik ng The Comeback. Ang inyong kuya Helen. Kinalen. How? Gihak man ang kabayo ang mga parinte, dili man mo hunong. How? Oy, kabayo, hunong. Ada lagi, hunong man lagi ka. Naglagot ka sa mo. Ayaw rago ko binuangi kabayo akabi. Ikaw kabayo akano galagot yung gusto mo ha. Anyway, mga parinti ni anak karon ang pagbabalik ng The Comeback, no? Oy, unsa? Ha? Wait mga parinti kaya kung kabayo ko no gusto ko no mo greet. O sige, greet na go. Ah, really? Sige, unsa pa man? Kitsa pa? O talaga, gigito niyang isig mga kabayo rapon niyan. Sige, kinsa pa man. Talaga lang ha, talaga ha. Sige, kinsa pa man be, kinsa pa. Ayun. Okay, sige, salamat kaayo sa imuhang kuan, sa imuhang greetings. Anyway, mga parinti, welcome kamo. Dinhi sa ato ang tulumanon ang kini ang imong suliran suluha. Ang pagbabalik ng The Comeback. No? Bueno, mga parinti, ako di ay pasalamatan dahil noog timbayaon ako ang atong parinti diha sa may tandag. Diha sa may tandag si Tintin Nubo, no? Tintin Nubo. Dila ko isulti mga apelido atin ha. Ay mao man na siyang gingon nga ang pagbabalik ng The Comeback. Basta ka malipayong buntag ni mo, Tim? Oy, ako nagapanghinaot nga okay lang pa mo diha og sa imong mga ginikanan, no? Sa imong ginikanan na kapastor, no? Diya sa mga tagatanda, good morning ninyong tanan-tanan, ha? Okay, di apatay mga pipila ka mga patimbaya diri o mga yango-ngo ato ning Tagalog pagtagad, no? Ato di aing timbayaon si Marieta Borilla Galiano na siya karon sa may Montreal, Quebec, ha? Na magpaminawan daw ni sila sa atong fan page mga parenti, no? Sa Kuya Helen fan page. Okay? And also si Caroline Felicilda Natividad, taga Kuwait City na mina po niya mawala daw kuno iyang stress. Og si Salt Gonzales de la Rama, taga Cordoba, Cebu. Si Cassie Cabrera usab, maayoy nga bungkag. Maayong buntag ni mo, no? Cassie Cabrera. Og naman si Serge Polinar, nagpaminaw magpag-greet daw si Buyax og si Serge gikan sa Arizona, USA. Grabe ato mga listener, mga parente. Social kayo, no?
Okay. And kitsa pa man atong ipang timbayaon din mga parintibi. Atong timbayaon na to ang pagbabalik ng the comeback mga parintibi. Okay, bueno mga parinti, ato na siguro nga sugdan sa pagsaysay ang sulat, marag wala naman diri sa tuang ato ang cellphone, ang pipila ka mga greetings. Abi nyo mga parinti, dili na mo matabang o greet ang tanan-tanan kay kahibaw naman mo nga daghan po tag mga giatiman nga mga malalang mananap no pag abot aning ato ang mga greetings mga parinti. No? So, good morning na lang ninyo, no? O, syempre, good morning nila ni Ronilo Bariga, ni Pam Bronny Schultz, ni Pinky. O, good morning ninyo. O, si Ma'am Rose, no? Ma'am Rose Alhaj. Good morning. And, kitsa pa man. Ni Bing Riduka, mayong buntag usab ni mo Bing. O ako nagapanginaot nga namos may palawas karon o okay pod ang inyong pakighilawas. Good morning na lang ninyo diha. Bueno, ato nang sugdan pag bat-bat ang sulatan po. Oy, sa di pa ko malimot oy. Naade ay no. Ako ding timbayaon si ay saha. Akong timbayaon di ay ang atong friend nga si Darna. Hoy Darna, good morning mo dia Darna ha. Kumusta man ka diha nagwara-wara ba ka diha karon ha? Good morning ha. Morning mo na si Wingwing usab good morning diha og si Dod sa Antilahaw ha. Okay. Buena mga parinti. Anablihan na nato ang sulat dinhi og ato na ning tagaan og pagtagad ko rin mga taknaan. Gingon din sa atong sulat mga parinti o. Marso 28, 2000. 2016. Dear Kuya. Helen. Sa maayong pamatasan, tuguti ko sa pagpangayo katahuran ni mo, kuya. Labi na sa imong mga suking tigpaminaw. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Vanessa. Lumulupyo ko din sa Davao City, kuya. Gani kini akong suliran, kuya, may pagka-weirdog yung kini. Kay mahitungod kini, kuya, sa akong mama. Nga, siguro pagtuo niya mga bata pa mi o bata pa ko. Kini akong mama, kuya, dugay ni sa abroad. Pagbiya niya sa mga bata pa mi, balik niya kuya, mga dagko nami. Gani kay kamanghuran man ko nga babae kuya. Pag-uli niya ako good ang nasintro sa iyahang mga pagbantay o sa sintro sa iyang atensyon kuya. Kay lagi, dalaga naman. Si mama kuya, siya good kanunay ang magbantay para sa ako isa'y mga mauyab na ko, something like. Awaron yung masabdan ang tanan, maukini mga panghitabo. Ma, naano ko saktong pangidayron o
kinanglan pa nga imuha kong buyagon. May tungodan ng papanguyab. Uy, ayaw pag-ingana. Banisya. Kasultihan ta ka banisya, no? Walay bata o kon mature sa gugma. Unsay ba't may pasabot, ma? Sa gugma. Dili ni mo makita ng mga bata o tiguang. Basta pag-abot sa gugma. Pero naghanag tanga. Kung dili ko gusto may mukhang tanga, Banisya. Ma, unsay pati may pasabot? Ay, pastilan pagkabugoon ng bataan. Di ko gusto. Nga buabot ang panahon, Banisya. Nga mabuntisan na lang ka diha. Nga wa ka masayod kung kinsay amahan. Ma, di na mahimo, oy. Nga na nakasulti man ka. Ma, di na mahimo. Kay, nagmatngon man ko. Og labaw sa tanan. Doon ako'y permi balon nga kondom. Unsa? Buot ba di mo ipasabot nga magpatira yung ka? Nalibre kay ko niton kuslitong ko na imong nalunggan. Ma, ay, Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch, you fixed them. Now you've been talking in your Uy, Helen, ingana ang akong mama kuya. things you never Pag-abot sa told me. pagbantay sa ako ya. Oh, tell me that you Dili gid siya ganahan kuya nga. Dunay mga lalaki nga bisan kinsa na lang are. ang mangulitaw sa ako ya. Just give me a reason just to live Pero kuya, tonight. mao man giingon ganila nga ko asa kuno ang bawal dito kunong lami kuya. We can learn to love again. It's in the stars. Wa gyud ko magpada kuya, wa gyud ko magpaapikto. Nanguyab jud ko kuya. Broken, just bend. Nanguyab jud ko. Learn to love again. Ug ang ako na uyab kuya, Sorry, I kay nagngalan og Jerome. all of this is coming from. I thought that we were fine. Gani kuya, Your head is running wild. kini si Jerome. My dear, we still have everything. Mangtas kay kuya o may pagka-ninja. Yeah, but this is Aw, ano yung masabtan mo ni mga panghitabo? real bad dreams. Oh, you used to lie so close to me. dili lagi pwede. Kaya masuko si mama. Wala gid siguro ka na higugma sa kuha ba? Yan ang nakasalti man ka, anak. Wala ka na higugma sa kuha. Kay, hindi bang ka magpagabas karong gabi una? Ay, nako. Dili lagi pwede. Kasi mama masuko na unsa kaayo ba nimo ko anon, uy. Sige. Kung ano man ka na. Mas maayo lang siguro nga. Di na lang siguro ito magkita. Unsa? Di na lang siguro ito magkita. Siguro. Maginahinay na lang ko. Jerome, unsa mo tayo pasabot? Murag. Tanaw na ko ba? Tanaw na ko, murag. Doon na siguro kay. Doon na kay lain. Unsa? Unsa pa yung mga gipanulti? Uy! Doon na kay lain. Unsa may proof ni mo? Ano nagka-insulti magkana ko ilain? Sultihan ta ka. Hindi ka manglalamig sa akin kung wala kang pinag-iinitang iba. Uy, da? Ayaw na. Ang ako lang ba, masuko si mama og wala ka mapulian ng gabas kay gabi pagita ng gabas. Kisa may mabulan ba kung nahigugmag yun?
ambot. Oy, ambot na lang nila. Sige. Buhay na inay na lang ko. Buhay na inay na lang ko. Ada bagyog ka. Sige, bala ka. Lakaw na kung gusto ka. Oh, mula ka na ko. Mula ka na biyata ka. Lakaw ginong kanahan. Oh. Ay, Jerome! Yak, oy. Di mo ka madahag sungog ni si Jerome. Oy, Jerome! Ang pagkabasan lagi ko. Ay, makalagot nila ka. Yun. To really love a woman. Kuya Helen, ingana ang akong mama, kuya. Ang akong mama ra ba, kuya, no? Kay parehag nga ani mo. Grabe, kuya. Si Mama Helen ako. Overprotected kaayo. Ay, English mali, sorry. Overprotective kaayo ang akong mama, kuya. Si Mama Helen. Gani, kuya. Dili siya gusto nga mga tulog mi, kuya, magpaong mig suga. Ya ako ba ya, kuya, kay di ra ba ko katug og nay suga, ha? Pre ni aging gabi eh. Wa jud ko katug, kuya, kay ang suga wag ipapaong. Una usahay, magbutang na lang ko og towel sa ako mga mata, kuya, para makatuog ko. Unya, kuya, usa kadlaw ni Ana, nga parte na kong hadlo ka o gabalaka, kuya. Mauni ang mga panghitabo. Doon na may nanuktok. Ako na abli, ma. Ayaw na lang. Ako na lang. Ah, sige, ma. Makadot lang. Mayang gabi. Uy, may gabi sa kung sa may tuyo ni mo. Anong hindi ngilawom sa kagabion. Yan ka sa mong panibahan. Ako dahil si Jerome. Jero? Uy, Ikaw ba tong mama ni Vanessa? Katong gikan og Sicilia, Italy? ano na kay bao, man ka, ha? Kuan day ko? Na ako sa pikas balay pikas sa kanto nagpuyo nang pag umangkong ko ni Boyet. Okay. Unya. Kung sa may tuyo, di mo? Pwede ba ko mga makapamisita ni Vanessa? Mamisita? Mamisita ka sa kong anak. Ano? Ang akong anak na ba sa ospital? Wala man, pero akong yung buti pasabot nga gusto lang kong muduaw niya. Gusto kong makigistorya niya. Hoy. Hindi man. Pero gusto ko makibaw kung sa topic ninyo. Tapik? Kuan? Kung sa ba? Gira? Gugma? Pag-sure no kung gugma no nga. Pag-sure. Ay, dili gugma mong kuan? May tungod sa ekonomiya? Nala, sige. So din eh. Istorya ang akong anak may tungkol sa ekonomiya.
Salamat kayo nang kiahak. Kuya Helen, abi niyo kuya no, sultihan ta mo. Kulang na lang kuralan sa akong mama bang akong ngipon ba? Kulang na lang kuya, butahan ko niya GPS kuya. Gani kuya, wa jud mi makaistoryag tarong ni Jerome kuya. Gani, sagol na lang to ito pamakak to nga mo ha, dili mi mag-uyab. Pag uli niya, medyo naglalis mi ni mama. Ug mao ni mga pahitabo kuya. Pero, ma, tarong niya itong tao nga niya ni Dream, ma. Tarong niya itong nga ni Duo din niya ang tao. Kanya nga namang, anaon man mo siya pag-treat, ma. Tubag ako, ma. Tubag ako. Tiram dia, wala pa gani akong linya sa script. Hoy, paminaw dia, Banisa. Paminaw ha. Ang ako, Banisa, gusto ko nga mamili ka og buutan nga lalaki. Gusto ko nga, dili ko gusto, Banisa, nga dito na lang ka sa kanto, tagbo-tagboon ang mga lalaki. Hindi ko gusto nga mag-uyab-uyab na mo sa text. Gusto na ko, Banisa, nga kung doon na lalaki mong tao, ni ba? Muanay din sa tumbalay, unya mga harana, unya imong pasakon, o imong atubangon. Pero, ma, dili na may tabong nga mapasaka na to. Okay nga no? Wala man ni hagdan atong balay. Hanggaw, ang akong bot ni pasabot, nga imong pasudlon din eh. Huwag din mo ito bangon. Din mo istorya o kinalan haranahan ka. Maunay pinagkamayo diya. Ma, ang harana tamayla na sa mga lalaki, mga may tingog, ma. Kunyag ba tiyog-tiyog ang lalaki? Ay, Banisa, mangita ginagpamaaki. Tingana ang pamaaki sa mga lalaki. Nga tinudanay na igugma. Ug kuy daw ha? Magpahikap-hikap ka sa imong kamot ni Antong Jerome. Pero, ma, lahi naman ganang panahon karon, ma. Hindi na para sa unang mga harana pa. Hoy, Banisa. Bisa na. Sultihan ta ka, Banisa. Sultihan ta ka. Pangita yun og lalaki nga magpangga og magmahali mo. Kanang lalaki, Banisa, nga panahon sa katugnaw. Habulan ka, dili kay hubuan ka. Maoy? Mauna. Kinahanglan ako'y mangita og lalaki. Siguro mo tabang ko. Ang sa panalaki, ha, ma? Buutan. Mauragin akong gusto, Banisa. Buutan nga pagkalalaki. Ma. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kuya kaya di man ni makanta ni. Ang nahitabo kuya, ang akong uyab nga si Jerome giabot na pud sa iyang kahigal kuya. Nag ninja moves na pud kuya. Ang iyang gihimo kuya, yahangyo gid siya. Wa jud koy mahimo kuya kay makigbulag naman sad. Libre labod baya kayo na ako ang akong uyab nga si Jerome kuya. Si mama kuya, kaya nang limpyo sa luyo niya ng pagkahapon. Akong gipasulod sa kwarto si Jerome kuya. Gipasulod ako sa kwarto. Og dito kuya, dito ang kumbate na hitabo.
Babes. Nalambis ma. Babes. Okay, sakita sa kong loyo, babes. Ikaw magoy, grabe magukay ka. Grabe magka-ismering hoy. Ismiringhoy pa more. Ikaw, Mibs ba? Mag-ilis na ka. Gilis. Dili ko magilis, uy. Mag-ilis na pa. Gusto na ako mag-ilis na ka. Sige, baho, basig. Basig musulod niya si mama dali na. Pantay lang gig ka. Musulod niya to, ah. Di lagi tumusuod, uy. Tanawa, speaking of the devil. Mama na. Manisha! Ma! Manisha, abrihisa ka diyon! Oh, gaday lang, ma. Uy, pabili dito, tago dito. Oh, Manisha! Ma, kadit lang kay nagilis pa ko kay gikan ko naligo, ma. Oh, sige, pagdali. Tago dito, laliiba. Asa mo kumatago? Dito, tago dito sa closet, pagdali. Ay, kikarata. Sige, mag-iahak pa din. Tabuan niyo, eh. Masulod ko di sa... Bip. Dire ba? Dire ka. Ngayon, saba di ha? Ay, nagulinan ta kang mag-ilis na ka. Hubog yung ka. Ay, sakti na lang ko. Manisha, abrihin na! Oh, ma. Kadit lang kayo, ma. Ma, nga no? Uy, isuod ko din eh. Kay mura man o, mura magnadunggan ako nga. Doon na may tinaguktok din eh. Ang sabi mo ipasabot, ma. Nadudunggan ako nga. Mura magdunay tinaguktok. Mura mag nag-able magkag soft drinks. Sa? Wala ko nang ginamog soft drinks, ma, oy. Mao gani, hindi man ka mainuog soft drinks. Madunggan man ako nga dunay. Anak. Ang ba't maunsan na? Yun na pa. Mura gali og nanibahong batong din niya. Ma, Mura ging nanibahong batong din iba niya. Uy, mura diri na pita, ha? ma? Ayun na nagkabrihida ang closet, ma. O kadot lang ba niya? Kadot lang kay mura din na mura diri gidapit ba niya na nimahong batong? Patay ko, Aniran. Uy, ba niya noon saka? Anong murag ng luspad bang ka? Wala malain na ang kuto-kuto, ma. Okay na ka nga di ka maghubo. Maghubo yung ka. Ganit lang ha. Ano ni Mao man dinig batong? Ma, ayun na nagkabrihida, magkwit. Ayun na, brihida ba? Balisa, doon na ba kayo gitaguan na de? Wa, ma, oy. Wa. Abrihan ako ni, abrihan ko. Oh, oy! Ha? Manong na ako din, eh. Unsay na ka din eh. Manong na ako din, eh. Unsa kini? Uy, lalaki, naghubo! Lalaki naghubo, kansa ka! Ha? Kinsa ko? Uy! Giyahak na. Usa ko ka anghel. Unsa ka ka-anghel nga naa din isarong panibay sa closet sa kwarto sa kong anak? Oh! Natingabit ako ano na ako din, eh. Nganong unsa man hitabo na ko natagak bakugikan sa langit? Anghel ka? Dili ka anghel. Usa ka kalalaki ng imong gikamang ang akong anak.
Anghel ko, anghel to, tuhoy ko, anghel ko. Unya, nganong wa man kay pako kung anghel ka, ha? Ah, kay kuyabog pa man ko. Kuyabog kaya? Aray! Mori na ko. Kinanglan nga maghawa ko din Ari na ko I asked her to stay, but she wouldn't listen. And she left before I had the chance to say, oh, the words it would mend, the things that were broken. Kuya Helen, nagbulag jud mi kuya sa ako ang uyab nga si Jerome kuya. She's gone. Kay nasakpan namang jud mi. Gani kuya, grounded jud ko. For how many months kuya sa akong mama. Think you are the Pero yung sukwa sa akong mama, hangtod nga nakapasaylo na po noon si Mama Helen. have to be Gani kuya, imo na na tumubo ang istorya. to believe it. Di man gyud galikayan usay kuya, oy nga namang gyud mga lalaki nga magkagusto sa tuwa. Make it right. I mean, I make it Gani kuya, naniguro ko nga ang lalaki nga mauyab na ko kuya, kagustuhan na gyud ni mama. Ug mao ni mga pangitabo kuya. I'll never get over. And the noises that she made kept me awake. Ma? Naku, isulti ni mo, ma. Unsa man ka anak? Maayo ba ng balita? Ngayon yung balita, ma. I'm sure nga ganahan kanini akong balita karon. Unsa man na? Balita idayong ko. Kay basi og ganahan ko niya nagmalipay ang akong kalang. Ma, naanak ko yuyab. Unsa man isa o dito? Mama, kalma lang. Ayaw lang pag-strong dayon, ma, ha? Ayaw lang pag-strong dayon. Naanak ko yuyab, ma. Pero, paminaw, ma, ha? Paminaw, ma. Kinini ang buutan siya. Buutan? Unsa ka buutan? Ha? May nampuon? Ay, ma, sobra pa. Kabalo ka, ma. Kada Domingo, lagid siya permi sa simbahan. O maayo ko mauka na. Nalipay ko. Manaday sa simbahan permi. O karon, Domingo man ron. Asa man siya ron sa simbahan? Na sa simbahan, ma. O maayo kay nagsimba day. Hapon naman. O simba day gihapon nga ganina ramang simba. Na sa simbahan ron, ma. Nagmisa. O unsa? Pare ang imong uyab. O, ma, kay buutan man. Balisa! Sing a song for the broken hearted. A silent prayer for faith departed. Ay, hindi ako yung Ellen. Oy, nalibog man dyan ko sa akong mama. Oy, partigin akong libuga. Kuya. Kaya akong mama, kuya. Gusto buot, ano niya gitagaag pare, dili sad. Oy. Kuya. Tabangay, tambagi daw ko, Kuya Bi. Unsay angay na kong himuon ni akong mama, Kuya Bi. Unsay angay na kong buhaton ining klase nga ning relasyon, Kuya. Please, maluoy ang taon mo. Angay ba nina akong bulagan ang pare, Kuya? O magpadayon ko sa akong gugma sa iyaha o unsa man medyo nalibog yung ko, Kuya. Ay, tabangi daw ko ninyo, Kuya Bi. Maluoy ang taon mo inyong magtatampo, Vanessa. For once you stood their ground. Tommy and Gina never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Looking
Di ada mga parinti, ato ning sawan karon ang ato kining sawan ang suliran o ang tampo ni Vanessa may mahitungod sa iyang mama. Matod pa niya nga arang kayo ka hilabtanon pag-abot sa gugma sa iyang anak. Di ba? O nang hilabot siya sa gugma sa iyang anak. Bueno, mga parinte, no? Nakauyab siya og pari. Buotan man unta pero yung mama dili pong gusto. Hala, sige mga parinte, ang inyong mga tambag karon. I-text na din sa tuwa, pada na din sa pertinghi ang 0910 85215, ha? 0910 85215. O pwede nyo nang matawag din sa tuwa sa 226-2222. 226-2222. Nahala, sige mga parinte, magpaabot ko sa inyuhang mga tambag din. Naigiingon din o. Kuya Helen, naglibog yun si Vanessa kung kinsa yun ang iya, ha? Ako pa niya, kuya, follow her heart, ha? Follow her heart, dahil, ha? Follow her heart, dahil, ha? English, dahil, ha? Karon ka. Okay. Di arapan, no? Ato pa ning ato pa ning basahon ang uban, oh. Oy, kadyot lang, ha? Kadyot lang. Nawala tong ingon niya di basta-basta ko, no? 226-2222 ang ato ang linya sa telepono, ha? Ingon siya dinhing oy, ha? Di basta-basta ang kalimtan ang nakaraan. May mga tao talagang nakaya ka pang mahalin at balikan. Nindot ang imuang no? Oy, good morning, Kuya Helen. Kuya, hanap na lang siya ng ibang lalaki o mag-antay siya ng tamang panahon, no? Para sa kanya. Oy, tama, no? May tama po ka, may punto po ka, no? Napadyo din nag-ingon. Ay, say, kaya pati ka paspasa. Oy, napag-ingon din. Kuya, grabe. Ulawa ato sa part sa lalaki, kuya, oy. Ulaw yun. Napag-ingon din, concern lang ang iyang mama, kuya, maong ingana. Siya murapod og akong inahan. Higpit kayo. Gikan ni Chudchin ng Pikinyo. Nakarelate ka, Chunchin, nakarelate ka, unsa ka, nakarelate ka, unsay relate, perting relate, ha? Okay. Uy, may pagpaminaw dahil ni Rizal niya, no? Gamboyet, og sa ihang ni Gangche niya. Gang ilang bisita diya sa may Pampanga. Kumusta naman mo diya? Okay pa mo diya? Okay pa mo diha sa kining ang Pampanga Hotel? Ha? Okay na ba inyong kahimtang diha? Dara pag yun. Uy, Helen, makakita pa siya o para sa iyahan. Okay, nakita pa siya para sa iyahan. Oy, Kuya Helen, pare pa more. Bitaw. Napag-yun din niya. Good morning, Kuya Helen. Para kayong Vanessa, hulatan na ng lalaki nga para jud nimo. Tapos, kanang pare, bulagi in tao na, daigi ka ni Dimple sa pantukan. Uy, bulagi ko nun na, kay makagaba siguro na, oh. Ako di ay si Faith na mong kayo. Ang ako ay katambag aniya, ang ayan jud na iyang bulagan ang kayang pare kay pare. Kana tama ang iyang mama nga ang ayan masuko kay ang pare dili kana ang ayan manguyam. Ha? Amin ako ang pare dili kinahanglan mga sawa nya. Di ba ang pare bawal mga sawa pero manguyab mo nagwa man gisulti, di ba? Si Padre Baguis, sayang, wala tayo kontak ni Padre Baguis ba? Si Padre Baguis, ang dato atong pangutan. Grabe, no? Bueno. Ako rin po yung mutambag, bi. Kaya wala may nanawag sa telepono ron. Katulog siguro gabi, eh.
ako matambag ani sa di pa dai nako tambagan no usbon ako good morning diya sa mga taga-Tandag ha. Maayong buntag labi na ni ni Tintin. Si Tintin Nanubo dati na. Tapos may Tandag no, kaabot yung Tandag. Ay grabe yung Tandag mga parinting ha. Nindot po di ay nga lugar no. Nindot po di ay nga lugar. Si Christine Nobo Alugay. Ba't po siya pilidon mo Tintin? Anak ni pastor no diha no. Anyway, may buntag ninyo diha. Kuan sa nga ni Vanessa. Namina man kakaroon Vanessa no. Day ako ayo lang gyud ka frustrated kay do pag dali-dali day uy. Ano sa mura magnahutag laki uy. Dalaga pa man ka, huwata lang day. Huwata lang na saktong panahon kay ang imong mama gusto po siya nga buutan. Buutan. Tara ko tayo mong uyabod niya si Jerome lalimang kag nagpaangil-anghil day ka nasakpan. Imagine na guna batasanan ang imong uyab. So, huwata na lang kay naagoy lalaki nga musudya sa inyong balay ug mangulitaw nimo. Ano nang ginagusto sa imong mama? Nya ikaw pod nagdali-dali po ka pati pare pod imo lang pong gihasmagan. Sa Ilonggo pa daw ginadalasa mo na yung pati pare. Ano klase na man? Oo, so, nga na lang usap, Vanessa. Ayan na lang problema, ha, day ka, ayo, day ka na imuhang, kuanday, dili man kayo ni dako, yun imong problema, day. Masulbad naman dayon ni. Ay, nako, ikaw na problema ka ni uyab-uyab. Wagi ka na problema ng bugas diya sa inyo, yung hugasan, siguro diya, pero tinang gabundo na yung hugasan ninyo. Yan, karon na problema kasi mong uyab. Panghugas diya sa inyong balay, day, ha? Kaya bahalag mo ning ula, bahalag broken hearted ka day, basta limpyo inyong alababo day, no? Sige, muna na ako matambag, din ako kaya maglangan, kaya high blood magkuhanin ko. High blood ko, ha? Bueno, salamat kayo sa inyong pagpakikuban ha, mga parintes sa inyong mga text messages o kanimo day Vanessa. Salamat kayo. Og sa mga sukinti paminaw na kasayod ko nga, naanapoy mo yung mga napupo nga mga pagtulunan. Kaya naanapoy yung mga nakarelate karong buntaga. Nahalasag kayo, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Og maanapod puhon, adlaw nga Martes, magpadayon na po ang ato ang pagbasa og suwat tampo din sa atong tulumanon. Kini ang imong suliran. Suluha!